Sakit alang sa usa ka ginikanan nga mawadan og anak apan mas sakit ang kasinitian sa usa ka imbalsamador nga maoy nangunay sa pag-imbalsamar sa kaugalingon niyang mga anak nga kaluha. Kiniisip pagpakita sa way sukod nga gugma niya ngadto sa iyang mga anak nga sayong mitaliwan sa laing kalibutan. Sayran ta ang ilang istorya pinaagi sa report ni Alan Domingo. Siya si Jonathan, mas nailang nga si Atan. 29 anyos, miabag silang family business, ang punerarya. Anak man siya sa Tagyapan, batanon pa lang kaniadto na bansay na siya sa pagpreserbar sa lawas sa mga namatay isip imbalsamador. Ang tanang panigamot gihimo ni Atan tungod og alang siyang mga anak, apan ang trabaho ngayahang naandan nagamit niya sa kaugalingon niyang mga anak. Bag-o lang nahimugso ang iyahang mga anak nga kaluha, kinsa nabuhi lang og pipila ka adlaw apan gibawian sa kinabuhi ang usa og misunod usab pagtaliwan ang laing usa. Isip amahan, buot niyang masiguro nga matarong gyud ang proseso sa embalming sa mga namatay niyang anak. Busa, nakahukom siya nga siya ang mangunay sa pag-preserve sa lawas sa iyang mga anak. Ang akong gusto nga mahitabo, ako mo balsamar sa kuan sa akong anak kay mo balsamar gani tagdili atong kaliwat o tagaila. Kay para nga matarong ako og kanang kuan ba. Proseso dili indika way dagang samad bitaw nga kuan kay ang embalming process magud usually daghan kayo og samad although minimal lang syringe mga agi lang sa dagom pero sakit gyapon ba og atong naon. Matod samahan, why makatupong sa kasakit nga iyang gibati samtang iyang gihimo ang proseso sa pag-imbalsamar sa iyang anak. Apan iyan ang gihimo tungod sa kadako sa gugma niya sa iyang anak. Gihulagway ni Atan nga sakit kaayo ang proseso. Diin nagtulo ang iyang mga luha samtang gihimo niya ang pagpreserbar sa lawas sa iyang mga anak. Apan, maulang kini ang pamaagi matod pa nga dili masamad sa maran ang lawas sa iyahang mga pinanggang anak. At that time, samtang sige kong trabaho, hindi na tumlikayan as amahan, kanang magsikag hilak, ano ba. Pero wala mo ko choice, kay gusto na ko nga sa katapusan man lang, kasi sa dadapita, matarong og preserve ang ilang kuan ba, lawas. Motoy pinaka lisod nga para nako gikan sa pagsugod nako balsamar og mga patay, klase-klaseng patay akong gitrabaho pero para ko atong kuan na mo'y pinakalisod. Nahitabo ang bugat nga pagsuway sa kinabuhi ni Atan ug sa iyahang mga anak niadtong nakalabayng tuig pa. Apan hangtod karon nagdugo gihapon ang iyang dughan nga sayong gikuha ang iyang mga anak nga matud niya ilang pinangayo sa kahitasan. Sa sinugdanan gikwestiyon niya ang langit sa ilang ginangatan apan sa kauwahian hingpit na nilang nasabtan ang kabubuton sa kahitasan. Dungan sa pagpasalamat nga gihatagan sila og kahigayunan nga mahimamat ang anak nga managkaluha bisan sa mubo nga panahon. Kabawat sila kung saan ako pinangga sobra labaw sa kon kaysa ako ang mga kaagis kinabuhi do di ko perpekto nga pagkaanak pero naningkamot yun ako nga at least ako pagka-amahan makuan ba ma-provide makuan ako kung kuan sa akong amahan sa akong mga anak. Nasayran ni bag-ulang pipila pa lang kaadlaw mitaliwan sa laing kalibutan ang iyang apuhan. Laing pagsuway nila sa iyang pamilya apan gisalig na lang nila ang tanan sa kahitasan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.